Nobyembre 11, 2023. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, pagbaton kamog mga higala pinaagi sa mga bahandi niining kalibutana, aron ini kahurot na niini dawaton kamo didto sa walay katapusang puloy-anan. Kinsa kadtong kasaligan sa gagmayng butang, kasaligan usab sa dagko. O kinsa kadtong limbungan sa gagmayng mga butang, limbungan usab sa dagko. Busa kung kamo dili kasaligan sa inyong paggamit sa bahandi niining kalibutana, kinsay mupiyal kaninyo sa tinuod nga bahandi. Ug kung dili kamo kasaligan sa mga butang sa uban, kinsay muhatag kaninyo sa inyong kaugalingong mga butang. Walay tao nga mahimong ulipon sa duha ka agalon, kay mahitabo gayud nga iyang dumtan ang usa ug ang usa iyang higugmao. Uunungan niya ang usa ug ang usa iyang tamayo. Dili kamo makapaulipon sa Dios ug sa salapi. Sa pagkadungog sa mga Pariseo niining tanan, ilang gibugal-bugalan si Jesus kay makisapi man sila. Miingon si Jesus kanila, nagpakamatarong kamo atubangan sa mga tao, apan nasayod ang Dios sa inyong kasing-kasing. Kay ang giisip sa mga tao nga bililhon kaayo, walay bili sa atubangan sa Dios. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ko ikaw, O Kristo.